maayong pakigbisog alang kanimo. Ug gisakop ni Josue ang tanang mga ari ug ang ilang yuta sa usa ka higayon, tungod kay ang Ginoo nga Elohim sa Israel mao ang makig-away walang sa Israel. Ang pagsabot sa gubat nga nagdala sa Israel aron makapanag iya sa yuta sa Kanaan dili sayong mga butang. Sama nga ang Elohim wala magtinguha nga maglungtad ang sala, wala usab siya magtinguha nga maglungtad ang gubat. Busa ngano nga daghang mga tawo ang namaray, mahimo bang nga tawgon kadtong gubat nga balaan? Aron masabtan kini nga problema, kinahanglan nato tun-an ang biblikal nga konsepto sa gubat o ang moral nga mga bili nga lambigit niya ng kritikal nga panahon sa kasaysayan. Usa ka butang bahin sa kalapasan, usa ka butang bahin sa pagkamatarong. Ang biblikal nga konsepto sa gubat, gipukan sila tungod sa ilang kaugalingon pagpili, pangitaa ang kalinaw. Usa ka butang nga may kalapasan, sa ikaupat nga kaliwatan ang imong mga kaliwatan mobalik dinhi, kay ang sala sa mga Amorita wala pa makaut sa iyang katumanan. Ang mga kaplag sa arkeolohiya nagpamatuod nga ang relihiyon sa Kanaan mao gyud ang gisulti sa Biblia, panglapa or sorcery, pagpanghupong divination, pakigkomunikar sa mga patay, espiritismo ug paghalad og bata. Ang ilang mga ritual appeal usab ang ginatawag nga balaang prostitusyon nga halos walay kalabutan sa pagkabalaan o ginapraktis sa mga pari o mga babayeng pari. Bisan pa nga kining mga binuhatan kasagaran na sa panahon ni Abraham, gihatagan pa sila sa Elohim og labaw pa sa 400 ka tuig aron maghinulsol og mag-usab. Sa katapusan, kini nga mga makahugaw nga ritual nga nagpaubos sa moralidad sa katawhan ug nagpalambos sa tanang matang sa pisyo. Kinahanglan nga tapuson ang pagpanimalos batok sa mga Kanaanhanon makatabang aron mapunggan bisa sa mubo nga panahon ang moral nga pagkaguba sa katawhan. Usa ka butang sa pagkamatarong, ang Elohim usa ka matarong nga maghuhukom, usa ka Elohim nga nagpadayag sa iyang kapunggot matag adlaw, kun dili siya maglihok, iyang nga pangiluon ang iyang espada, iyang ibaliko ag igapana ang iyang para. Ang gugmaong pagkamatarong mao ang patukuranan sa kinaiya sa Elohim. Kini nagpakita nga siya matarong og dili biyas nga maghuhukom, nga nagpapahinay sa silot aron ang makasasala makabaton og panahon sa paghinulsol, apan dili siya magtugot nga magpadayon ang dautan hangtod sa walay katapusan. Ang gubat aron makabihag sa Kanaan wala tungod sa kagahom o imperialismo, apan tungod sa sugod sa Elohim aron ipatuman ang hustisya batok sa mga daotang lumulupyo sa yuta. Ang tingguha sa Elohim mao ang pagtukod og tarong nga kagamhanan sa maong dapit, usa ka panaglitan sa tanang mga nasod aron sila magpadasig sa pagtaas sa ilang moral nga pamatasan ug makabuot ang kahimtang sa kalinaw ug pagkamatarong sa tibuok kalibutan. Ingon nga magdirigma og maghuhukom ang Elohim matinud-anon sa pagpatuman, paglig-on ug pagtipig sa balaod nga maoy ulagway sa iyang kabalaan nga kinaiya. Ang biblikal nga konsepto sa gubat, apan hinumdum lumi karon nga ang Ginoo nimo nga Elohim mao ang mag-una kanimo ingon nga nagadilaab nga kalayo iya silang pupuson, iya silang pagapildihon sa imong atubangan ug ikaw mapaghawa kanila og magalaglag kanila sa madali, sumala sa gisaad sa Ginoo kanimo. Sumala sa Biblia, ang gubat kinahanglan nga limitado lamang sa piho nga mga kahimtang og gigiya.
mismo sa Elohim. Mao kini ang mga lagda nga nagdumala sa mga gubat nga giuyonan sa Elohim. Dili gitugutan ang usa ka profesional nga kasundaluhan. Ang mga sundalo wala bayri og usaha dili pagani makakuha og mga samsamgikan sa gubat. Ang gubat gitugutan lamang alang sa pag-angkon o pagpanalipod sa yutang saad sa maong panahon sa kasaysayan. Gipangguluhan sila na sa mga propeta nga giinspirar sa Elohim, sama nila Moses o Josue. Kinahanglan ang espirituhanong pagpangandam sa wala pa magsugot ang gubat. Bisan kinsa nga Israelita nga wala motuman sa mga lagda sa gubat, kiisip nga kaaway. Sa daghang higayon, ang Elohim mismo miduyog og milihok direkta sa gubat. Gipukan tungod sa ilang kaugalingon pilian. Busa gisakop ni Josue ang tibuok rehiyon, lakip ang kabukiran, ang Negev, ang kasadpan nga kabukiran ug ang kabungturan uban sa tanang hari niini. Wala siya gibilihin nga buhi. Yang gipukan ang tanan nga naginhawa sumala sa gisugo sa Ginoo nga Elohim sa Israel. Ang tibuok yutan sa Kanaan gideklarar nga anatema nga pasabot. Gilauman nga pagalaglagon ang matag buhing butang kinahanglan mamatay. Apan adunay mga exception. Kadtong gigatakdang laglagon apan misunod sa Elohim nakabuhi pananglitan Rahab. Ang mga Israelita nga misupak sa Elohim gipatay usab pananglitan Akan. Sa atubangan sa Elohim ang mga kananon nga ang mga Israelita itan-aw nga patas. Ang kalainan mao lamang nga ang uban mipili sa pagpadayon sa pagrebelde batok sa Elohim samtang ang uban mipili sa pagtuman og pagtuo kanya. Karon ang pagpili nga gihapon kanato sa pagbalik ni Yeshua maluwas umapukan kita sumala sa atong kaugalingon pagpili. Pangitaa ang kalinaw. Ako magahimo nga ang kalinaw mao ang imong magmamando ug ang kaayuhan mao ang imong magmamando. Si Yeshua gitawag nga prinsipe sa kalinaw. Siya miyan hiaron magdala og kalinaw ug maghari diha sa kalinaw. Apan hangtod nga ang iyang kingharian sa kalinaw, mahitabo na gayud nagpuyo pa kita sa usa ka kalibutan nga puno sa gubat tali sa maayo ug dautan. Sa dihang gilabanan sa kasundaluhan sa Syria ang tutan aron dakpon si propeta Eliseo. Wala niya gipangayo sa Elohim nga laglagon sa langit nung kasundaluhan ang mga sirahanon hinuon. Gipangamuyo niya ang mga mabutaan ang mga Syriahanon o gidala sila ngadto sa Samaria. Dito iyang gipahiuli ang ilang pananaw o gipahiuli usab ang kalinaw tali sa duha ka nasod. Kini ang pananglitan nga gitudlo ni Yeshua kanato. Kanunay nga pagnitaa ang kalinaw bisan sa taliwala sa palagbanggi. Pildihi ang dautan pinaagi sa pagbuhat sa maayo. Ang hingpit nga paglaglag sa mga tawo sa Jericho mao lamang ang pagtuman sa mga sugo nga kaniadto paggihatag pinaagi kang Moises bahin sa mga lumulupyo sa Kanaan. Alang sa daghan kini nga mga sugo daw nagsupag sa espiritu sa gugma og kaluoy nga makita sa ubang bahin sa Biblia. Apan sa tinuod kini mao ang mga mando gikan sa walay kinutuban nga kaalam og kaayo sa Elohim. Ang Elohim nag-andam nga ipatugpod ang Israel sa yuta sa Kanaan aron magporma og usa kanasod og kagamhanan nga mahimong kaulagway sa iyang gingharian dinhi sa yuta. Sila dili lang mahimong mamanunod sa tinuod nga relihiyon apan usab magpalapnag sa mga prinsipyo niini sa tibuok kalibutan. Apan ang mga Kanaanon nagpasaan sa pinakabaho og labing makadaot nga panagkano nga pagtuo. Busa kinahanglan nga hinluan ang yuta gikan sa mga butang nga makapugong sa pagtuman sa malumo og mahigugma og katuyuan sa Elohim.